Hello everybody! Naka-wax na ba ang tanan? Char! Anyway guys, so inana di katagas ang balhibo sa kong ilok. So need na dyan ako siya ang gunahon no, og lampason. So nagamit ang day kog aloe vera whole wax from Shopee. Super barato ra ni nga wax guys and super nice sad kay ni siya nga wax. Dayon, perfect sa day kay ni sa tanan katong mga balhibo sa inyong ilok nga mga baga na kay sa sigin nyo og ibot og sa sigin nyo og shave. So mas better nga mag-shave mo sa inyong ilok. And then before din ninyo ibutang sa papel guys, kailangan sad ninyo siya inat-inaton kay para marag muhumok siya before ninyo ibutang sa inyong papel. Kay ako manggod guys is 5 years or more than 5 years na ko nagamit ani nga wax. Kay kanira nga wax nga akong nakita sa Shopee nga nice siya, dayon kanang barato pod siya din. Kailangan lang ninyo guys pulbusan niyo daan before inyong ilok usa mo mag-wax kay para makuha ang mga kanang oil yung ilok para mara siya musapnot. So kailangan sa inyo pulbusan para pag isa ka ibutan ninyo daghan ang madala parehaan na o chak o diba. So daghan kay siya balhibo nga makuha. Dayon ang technique manggod guys para mag-wax kay ang uban manggod miingon sila nga dili sa gan mag-wax kay sakit. So ang perfect nga mag-wax ka kung ma-feel na nimo imong ilok nga marag sakit na siya nga katol-katol, so kana pwede na ka mag-wax ana kay super lami kayo siya ibton kay pag ibot nimo sa wax why nag-wax ka para sa kuha sakit naman ni siya katol-katol. So lami kay siya paminawon, dili ka ingon nga tanang sakit nga ma-feel nimo. So sakit siya nga katol-katol. So inanaon ninyo dapat mag-shave mo maunay sakto nga timing nga medyo sakit na siya nga marag katol-katol na kay maunay lami kay siya i-wax. And then ang mga dead skin ninyo ani ang mga itom sa iyong mga ilok pwede mo puti ani nga wax. So inana na pagkahuman sa ako ang ilok limpyo na kay siya og puti akong ilok kay akong ilok manggod is wala siya nagdag-om permi o diba.